Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayaw ti may samanin nga istorya nga inkam pinauluan. First Love, dito'y drama tayaw. Anya Laki Ding! Che, kamot Tarupam. Tarupam mo't Feeling guwapo. Feeling na pintas kamot Anya nga ruti kayat mo mapasamak ita binignaw. Sikaman korason. Pangay. Mas pangit ka. Sikati mas pangay. Gurang ka. Anya ti kunam. Anday ka. Apay dinanog mo ti rupak ngay. Ha? Day tati maganab mau binignaw. Anay. Ay, nagsakit ti rupak dinanog ni korason. Anay ikaw. Nagkunangamin alimabas kayo iji balay danana korason. Amoyo lang aruden nga agborborak ti dara na kada kayo, tatang. Ipagamod ko na dya korason. Nagsakit ti naramid na kanyak. Ay, anay ikaw. Uston, tatang. Kasla kay laaso kan po sa kanina na korason. Tunggal akita kayo, aga pa kayo. Adan tulat tal daw kanyak da dya korason. Adan tulat ta, laarnay anak kao. Uston ko naklangaroden, tatang. Sumardeng kayo ang taagasa kung tanadanog aro payo. Kurang paydayjay ang inaramid kaw kinibinignaw. Kaya't ko akog taranjay tarong na tapno agnakam. Uston day tananang. Nagsabat kayo man ngaminan kinitata binigno. Nagapa kayo manen. Ha? Gang ko na. Sigurado nga adan black ay na. Kunamlan asino akalaingan dito'y lupaw. Husto day tan kunakmet nanang. Agunget kayo manen. Ay, madadaal nga ron ti oras kan aldaw kaw no makitkitak da ya binignaw. Kunamlan iso ti katauran alalaki dito'y lubaw kat saan mag. Nanang. Oo, talaga ba? Kita man tila nga da ya binignaw. Kasla ispasol ti rupa na. Anya? Kasano ko maakasla ispasol ti rupa ni Tata Binigno? Wala, tanagpos kol jay pulbos na. Limaklakayan nga pulpulbaws kat adamo la dito'y parparaangan, ha? Ay nananang. Tila madlaw yu kini Tata Binigno. Saan mat adakas no agpulbos? Uray sakto pa ikat agpulpulbusak. Angam saan nga rod may bagay kan kwa na ti agpulbaws. Gaputakas labang kay anadigos iti apaw ti rupa na. Anya? Ay na, talaga adyak kayat ang makita ti panagrup-rupa day ya binignaw. Jak kayat akarupa. Sika man na, hindi masabat ko dito'y talan binignaw. Nagpapapansin ka kaday, ha? Pagan anok kumatagpapansin ka, korason? Ang mga no si katagpapapansin. Ha? Malay ko sayaw. Nagtagalog pa'y tawanan bay na babae? Si katawanan bayin alalakay. Shut up! Ag-English man ang tidang nga babae. Tay, saan nakadang baba? Ay! Anay ko. Dinanog nakman ang korason. Oh, anya, lumaban ka, binignaw. Awanan kay tibain korason. Ay na, no san bawal ti dumanog iti babae. Dinanog kan. Ay katarami idaman, iso ti kayat maw. Nagpangit ka lang arodain. Nagpangit pa iti ugalim. Asinaw ti pangit nga bagbagam, Sika! Ha?
Kastagaya ma. Kwa. Inlokais mo matantipaldam ka. Wow! Oh, makitam. Nagmulagat ka nakakita iti lopok binignaw. Oh, ita. Ibagam ka di pa'y apangitak. Ha? Ay, just kay. Nagpudaw ti lupo na. Kaya't ko nga aprosan. Ay. Anya man ang tinapasamak di tarupa manong binignaw. Dinanog da di ako rasaw na. Ah! Apa ngagkatawa ka mandaing. Anya nga tano isubliyo tinapalabas manong binignaw. Anya na palabas sa sasawam di ta mandaing. Tinapalabas yu akin ni manang kurason. San kaday aperslab mo ni manang kurason? Aha. Total, agpada kayo matan abalo tinatay. Armamanan ni manang kurason. Ay, uwin sang agpaisaw, ading kaw. At dangamin nakita kahit. Anya day taan nakita, manong binignaw. Jay kwa, jay nagpudaw alupo na. Anya? Kasano ko manakitam jay lupo ni manang kurason, kat kanayon anagayad ti paldana. Uwin, impakita na. Anya? Nay, papanam tatang. Kasla naragsak kayo ita. Talaga na ragsakak, laarnay anak kao. Anya ti pakaragsakan nyo tatang. Apay nga insuot yu pay lang, di ta nagdaanin na pulo yo. Ay, di mo latan ikaskasaw ti makikita manak kao. Basta da napatag apapanak ita. Ngam saan pa'y analablabaan day ta apulo yo. Agat lungon ti angot na. Sana balay na anak kao. Ay, agbangbang luak langan. Tapno madismular je agat lungon niya angot na. Anya? Si kamat gaya manong binigno. Adda ka din ni manang mao. Aday je kusina nga aglutluto manong binigno. Apay nga damat imot mo asabong. Ay kwa, para kin ni manang mo ako rason dito asabong. Ading paustina. Sige, sumrek ka manong binigno. Tainak ayaban ni manang ko ija kusina. Nagpuskol mo ti rupam nga umaypay dito'y balay may binignaw. Ha? Hindi kita kailangan. Na, agtagalog ka manayin ko rason. Ay, kwa, agkapyata ka din Anto'y tisabong aparakin ka, kurason. Napay day ta sabong. Peace offering ko kin ka day ta, kurason. Agkapyata ka din Saan tanya agap apa? Jak kayat? Alan ako rason. Agpada tabetan abalo tinatay. Lipatan ta ka din tinapait anapalabas ta. Basol mo ngamain. Ay sus, ipalagip mo man ng tinapalabas, korason. Pakawanan na ka din Apay anang asawa kay ti sa balay.
Imbes kumaasyak tinasawam. Sinuliisog nak ngamin ni best friend mo. Iso, nasikugak, kurason. Ay, salawahan ka. Lipatan ta ka din day ta pasama, kurason. Ay ayatin ka pa'y laeng ngaging gaita. Ang di ka na'y ayatan. Anya? Ala, pumanaw kan. Tadyak kaya't ang makita ti panagrup-rup ang binignaw. Anya laki din. Anya lakit din nasasawam dita. Basta, pumanaw kan. Anya laki din ni Corazon. Isoblita ki din. Pumanaw kan, binignaw. Get out! Nagdapumat dito'y balay ni Tata Benigno, Nanang. Anya man ang tinaramid na dito'y balay? Ha? Apay nga umisam ka, Nanang. Kasla nakaragragsak ka ita, Ha? Ay, awan Peter anak ka. Nay, sa bali ti kay papananti panagisam mo, Nanang. Ay, adda kwartam dita anak ka. Adda, pangaramatan nyo iti kwarta. Mapanak agpariban iti buok. Ken gumatangak iti napintas abadok. Anya? Ita man pa malagip mo ti agparibad, Nanang. Ita anya aga po. I'm in love again. Anya? Laawanin tinamnama pa'y kabagis. Natayin ti panagayat ni Corazon kanyak. Anya, apay anay bagam anatayan ti panagayat ni Manang Corazon, Manong Benigno. Napanak itay iji balayda. Kat pinapano naklaang mandeng. Sayang ti porbak anapan iji balayda. Naggasto saklaang iti sabaong. Ay kat ulitem manin ati mapanagdaton. Ay, ni Corazon ti porslab ko kabagais. No apay mo't ngamin na nagpasulisugak iti day di mait abis prin na. Basol ko mo't laing no apay narakrak ti relasyon mi ide kin ni Corazon. Di ka mapukawan iti namnama. Ulitem manin ti mapanagdaton kini Manang Corazon. Ha? Apay mandeng. Anya tinakita ka. Ni Manang Corazon jay magmag na ngagpadaya. Naka-shorts iti nakiting. Ken, madlaw akaribriban ti buok na. Wow! Ay nagpintasan ni Corazon. Ninay, uray ka lagtilmunan ang nakakita kini Manang Corazon, Manong Benignaw. Ay nagpintasan ni Corazon. Legs pa lang ulam na. Anya ter aramidom dito'y balay Benignaw. Inawis kaya nga umay dito'y balay. Ay umay ka manen sa rungkaran, Corazon. Apay, agsakitak kaya ta umay naksarungkaran. Umayak agdaton kan ka, Corazon. Agawid kan. Apay ngaya pagawidan nakadagaws kat kasangsangpit ko pa'y laeng dito'y balayaw. Agawid kan. Anya laki din ni Corazon aya. Ay ipakawanan na kung nabayagan da dya pagtang, Corazon. Nasakit tinakam ko kan ka, Benignaw. Tumokno sa dilangit tigurak kan ka. Anya? Best friend ko day di asawam.
isuting kalaysam. Agsangit ka maten korason. Ay, nagsakit na ito'y ngay naramid mo, Benigno, aya. Kasla binagkong muti puso kaya. Ay sos. Agdungaw ka maten korason. Ay, natayon ti panagayat ko ken ka, Benigno. Saan kan ngay ayatan? Di ka nga rod agdungaw ka. Dungdungawak nga rog tinatayon na panagayat ko ken ka. Anya? Pumanaw kan, tadikan ka sa pulan. Wala na akong pagmamahal sa'yo. Pumanaw ka na. Kunana, insadag na matinti ulo na iti abagak. Ay, nagsakit tinaramid mo kanyak, Benigno. Ay, kagurgura ka. Ay, kagurgura ka kunana. Inarakop nakmait. Basol mo matlaang nuapaya kastuyak kita ken ka, Benigno. Ibasol mo kunana. Iyas asidag na matibibig na kanyak. Di ka lako man namamaw. Sinaktamla ang tipuso ka. Sinaktam ti pusok kunana. Insapal na matin ti lupo na kanyak. Salawahan ka, Benigno. Ay, makaamo ditan. Agkakon ti bibig na. Ay, di nakagkan. Anday ko. Pwede dinanog nagmatin korason. Ay, kanayon naklatadan dalugan na. Mananggun daway ka, rapist. Anya? Kasto iti aramidem, Manong, dumngeg ka. Anya da itaman daing. Yarsaas ko. Anya? Kasta taramidan? Wen, Manong Benigno. Sigurado amabiyag manen ti ayan-ayat yaw. Ipiktib nga ta da itang aramidan? Wen, Manong Benigno. Tulungan ka ang mga ramid iti dayta. Apay analadingit ka man daing, kan sa dino ti papanam. Mapanak gumatang iti lungon, manang kurason. Ha? Mapan ka gumatang itilungaon? Sino tinatay? Natayan ni Manong Benigno? Anya! Natayan ni Benigno kunam? Wen manang, kakitaan ti bangkay na iti balayda. Ay saan? Saan nababali na matay ni Benigno? Ay mapanak iti balayda itamot lang! Nakaunat mo't nga agpayson iti kama ni Benigno. Ay natay mo't nga agpayson. Ay na, Benigno, aya. Apaya natay kamutan. Ay jak maklon ti pupusay mo, aya. No amokla ko makastoy ti mapasamakan ka. Impalubos ko kumangay nagkanak iti napaot.
Ay, jak kaya tama po kau ka itibiyag kau binigna. Ay, ayaten ka binigna. Ay ayaten kamat, kurason. Ha? Nagsauti na tay. Isa anak pa'y anatay, kurason. Kampay idilaeng anatayak. Tapno umay nagsarungkaran. Anya? Ay kuha, kapanunutan milaeng da ito'y kinimanding akabagis ko. Kurason, putno ka day ginanghag ko nga ay ayatenak. Ay, kwa. Nadaya mo't imbagbagak katawan mag. Kuha, ada imbagam kurason. Imbagam paya di na kayat ama pukaw iti biyag mawa. Kayat ka di asawan day ta, datamanain? Anya datamanen asasawam binignaw. Together agin tamanen kurason. Ay kwa, basta kagurgura ka. Ay, humay ka man kide. Agpakipot ka pailaan. Ay, Mario ka. Ay, ayatin ka, kurason. Sika, ti perslab ka. Ay, binignaw. Si kamot ti perslab ka. Ay, ayatin kamutun. Napakawan kan binignaw. Ay na, nagganasain. Together again. Ay na. Nasamsam it ni ayat, iti maikadwa manin akong daway, ako nada. Malah, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. First love, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Teatina Minisays, isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, parang tarabay.